Bahis mo ha. May mga batasan yung mga tao. Nalang may gawang gamay. Nagana dami tayo. Beli. Anak mo nak. Ayaw lang idoot. Sator, Aripo, Tinit, Opera, Rutas. Salvame. Sator, Aripo, Tinit, Opera, Rutas. Salvame. Sator, Aripo, Tinit, Opera, Rutas. Salvame. Sama mga yukag ko sa ilo, dili. Gusto mo ibalik ko ni sa imo? Sa kagatos ka bisis man ko ni ibalik. Ha? Sunod, tumahan? Di ka? Di ka? Dini mo ni tumahan? Sunod, tumahan? Lawa na daily. Kanakuan sa dunggan. Pasaylo ako. Di na ko masulod ng lakas ha. Inanagod ang kasuko ninyo? Ha? Saan eh? Sige. Nakita mo man. Huwag ka Diyos na makapangyarihan sa lahat. Itinataas ka po ama sa iyong binalibanalang pangalan na maghari po sa kamay nito. Pahiram ko ng kahit. So ilog tinadiyo. Siyang tutunaw sa lahat po ng sakit na gawa ni Satanas. Sa tura riputinit o pirarutas. Sa tura riputinit o pirarutas. Sa tura riputinit o pirarutas. Ha? Well, Noel Atilio. Kuha na ni, kaskasa tanan ni mong sakit. Pinagay ni mong kamot. Kamot ni sa Diyos Amahan. Oh, ato ni Gulaman. Kaskasa tanan sakit. Sige. Tanan, ilabay. Ibalik sa ila. Sige. Kani, tanan. Bunuta. Ayaw pagmata. Bunuta tanan. Pikit balik. Pikit lang. Sige. Ilang, pikit lang. Amang Diyos naman kong pangyarihan sa lahat. Tinataas ko po. Uwi na tayo. Nasaan galing ito, Amang Ratga? Sa lahat po ng sakit na gawa ni Satanas sa Diablo, bumalik sa higit sa 1,000 pangalan ni Jesus. Ini nak buday ko di kanang kana. Sabong. Ano wagahan na mong paminaw? Kani diri. Kani. Ha? Sigurado ka? Wala na? Hoy, sakit? Oh. Ha? Kani? Oh, bulutan na. Tunog na sa tanong. Sa lasang na nga tunog. Buluta. Imong hawak. Oh, napa? Napa? Tanan. Imong hawak sa ko ana na. Tanan. Napa? Gamay na lang. Ibta. Kilisot ng gamay. Di man na sila magka-eskapo. Kana? Napa? Oo, napa. Oh? Ang ulo ni mo, ang ulo. Ulo! Pagpaga na! Ibalik! Okay. Kumita ng doong kamot. Okay. Labay! Okay. Tanong niya, sige pamati ni mo ilan ng pamati ulo. Tuog ka ba? Okay. Okay. Ha? No will. Iyan call kayo sa trabaho. Ah. Aray. Okay, sundot niya na.
Iba ang posisyon. Hindi ninyo nitangtangan? Masukol mo? Patyo na ninyo? Oh. Oh. Wow. Wow. Oh. Kisa ka? Pila mo kabuok? Pila mo kabuok? Pila mo kabuok? Ha? Pila mo kabuok? Ha? Pila mo kabuok? Pila mo kabuok? Yeah. Oh? Kurog na siya. Kani itong pati ang bukto. Pila mo kabok? Ha? Pila mo kabok? Oh. Pila mo kabok? Tantangan eh. Oh? Tantangin na tanan! Hindi ako nagsiso ka ng kaon. Oh? Sa'yo, magkipamutang ninyo, ano ya? Kahit lumakihan mo ba? Okay. Oh. Oh? Okay. Sa'y salani ninyo. Unsay salani? Ha? Unsay salani? Sator, Aripo, Tinit, Opera, Rutas, Salvame! Oh, Sator, Aripo, Tinit, Opera, Rutas, Salvame! Say sala. Say sala. Sator, Aripo, Tinit, Opera, Rutas, Salvame! Sator, Aripo, Tinit, Opera, Rutas, Salvame! Oh. Oh. Pag-tubig na mineral. Time na natin. Pag-tubig na mineral. Ikaw lang. Ikaw lang. Sa likod. Ano sa likod? Kaya nang inumon. Kanang gamay, kanang ubos. Oh. Oh. Sabi ninyo, mahadlok ko ninyo. Ha? Sator, Aripo, Tinit, Opera, Rutas, Salvame! Oh. Abli. Aman, ibinataas kong kabanal-banalan ni mong alan, Aman. Imuha ng tubig na banal, aron magkapahawas sa datang spirito. Maghihatag sa jablog, makaayutan ng sakit. Sator, Aripo, Tinit, Opera, Rutas, Salvame. Sator, Aripo, Tinit, Opera, Rutas, Salvame. Sator, Aripo, Tinit, Opera, Rutas, Salvame. Okay, sumbot to. Itaas. Ipagsato. Atel yung inom gamay. Ay, pagmata! Ay, pagmata! Ayaw idilat ang mata. Sunugon na to ni. Satur! Riputin ito pinarutas! Salvame! Okay. Wow! Sunog ka karon. Oh. Gawin sa ninyo niya, ha? Oh? Haluyan ano? Sator, Aripo, Tinit, Opera, Rutas, Salvame! Saan? Ha? Grabe yung ano. Wagan mo ano sa Ginoo kahadlok. Wa mo'y kahadlok sa Diyos Amahan. Sator, Aripo, Tinit, Opera, Rutas, Salvame. Ha? Grabe. Grabe mo. Nala mo'y gaham. Magamay. Oh. Eh. Sator, Aripo, Tinit, Opera, Rutas, Salvame. Tama, Satanas, ha? Satanas! Wapa ko nag-init. Ha? Buhi ini. Antes ka matunaw. Oh, payo pasaylo sa Diyos Amahan. Ha?
Sator, riputin ito, pinarutas, salvame! Sator, aripo, tinit, opera, rutas, salvame! Oh, okay. Oh. Sator, aripo, tinit, opera, rutas, salvame! Grabe mo ha? Eh. Sator, aripo, tinit, opera, rutas, salvame! Oh, samaan. Tagasa ka. Di ka mutugan, tagasa ka. Tagasa ka! Tagasa ka, tagasa ka. Tagasa ka. Tagasa ka. Tagasa ka! Tagasa ka. Agay! Tagasa ka! Tagasa ka! Tinsa ka! Ayaw, ayaw na pagkuhan kaya balin sa imo. Ayaw. Pukuri lang, palikod, palikod. Pukuri. Satanas, linggo ng darong! Linggo ng darong, Satanas! Tagasa ka! Side ka pa. Tagasa ka! Side ka pa. Tagasa ka! Yung sa nini mo. Tagasa ka! Sator! Ano yung puti nito? Pinarutas! Salvami! Tagasa ka! Tagasa ka! Agay! Ginoo! Agay! Tagasa ka! Ginoo ka! Tagasa ka! Tagasa ka! Agay! Tagasa ka! Tagasa ka! Mahal ng tapangin niya. Agay! Tagasa ka! Ha? Nga ano mo manigigtaga? Anong sakit? Sator, riputinit, opera, rutas, salvami! Taga? Patsyonin ninyo? Patsyonin ninyo? Patsyonin ninyo? Patsyonin ninyo? Karon. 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 Ha? Patsyonin ninyo? Ha? Pangayog pa sa ilo ang diskabuhian. Sunod! Aman? Di ka mo sunod, ha? Sator, aripo, tinit, opera, rutas, salvami! Pasaylo ako. Dili na ako musulod na ning lawasan. Tarungan! Pagano sa Diyos, aman! Aman! Dili na ako musulod na ning lawasan. Pasaylo ako. Antes na ka pasaylo. Tanan niya sakit, tarong, uglingkod, Satanas, tarong, uglingkod. Lingkod og tarong, Satanas. Tagtanga tanan nimong gibutang dia. Tagtanga, tagtanga. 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 Dili. Sakit, ang sakit. Ang sakit, ang sakit, tagtanga tanan. Tagtanga tanan, tagtanga. Tagtanga. Tanan, tanan. Tagtanga tanan. Tantanga! Tala nasa tiyan! Sige lang, naaraman na. Sige lang. Pamunito. Pusog gayon eh. Ito ka. Pusog ni. Talang cross. Balik sa iya. Yan lang siya. Ito ng dugtungan lang. Wala na? Tanga tanan, tanga. Kasi ang kamot yan. Ya? Kana. Usban pa rin ninyo? Usban pa rin ninyo? Ha? Usban pa rin ninyo? Tagtanga na tanan. Kadang nasayang lawas. Kadang sayang kuto-kuto. Tagtanga. Grabe ko po. Powerful eh. Grabe, putol mo niya. Tingnan ka. Grabe nagkumbate. Grabe na putol mo. Bukat eh. Isiglaw ko. Bukat eh. Yan ko. Secure man eh. Pila tayo ginaya na. Tagtangan na tanan na, ay mabilin. Kay pag naay mabilin na. Yung hawak ko, ano yung hawak? Tara na mong gimuha ko na. Labay.
Ayun talaga. Nailunggod na. Magkano, puto mo nilong, puto nilong. May nakaputol. Sira mo na tinawan ako na tambalan nila putol. Work pala eh. Oo, nag-isi. Nakalo. Hindi ko. Na. Grabe, puto ka nilong. Nagkayo eh. Patulgod niyang crucifix. Naputol lang kasi pag ni mami. Kadaghan akong gitanawan ni siya nakaputol. Sira ka ano? Kita kang mulumbag siya. Bag sa sakit eh. Papa! Wala na? Oo. Papa? Oh. Oh. Bakit siya nangyayari? Tilyo, ganda mong paminaw? Omi. Okay. Ay, tulo. Aman, sunod Tilyo. Amahan. Salamat. Salamat kayo. Sa paghimo nimo ka na akong instrumento. Sa paghimo ka na ng instrumento. Aron mapahawa ang datang spirito. Aron na pa ang espiritu. Maghihatag sa Diablo. Gihatag sa Diablo. Ug pag-ayo nimo sa ako. Ayon mo. Kani akong gipangayo. Kaya mo kayo. Pinagi sa imong bugtong anak na si Jesus. Pinagit ang bugtong anak ni Jesus. Amen. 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 Tilyo. Mata na. Uy. Oh. Grabe nimo kakusgan no. Naputol mo. Ipabiot ha. Kailan ni kabok nito? Grabe ka kusog nimo eh. Ito eh. Ya, karon may sakit. Ano? Oh. Ano to ikaw? Midja law. 1/4 Pero lang to. magkatilo na tira ko rin mag-aaral. Ang siya kita ayo. Ano,